Ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo mga igsuon, mao di ay ang pagkakita, murabag timailhan ba nga nagsunod ta Ginoo, makakita ta sa dili common nga makita sa tao. Usa sa mga dili common nga makita sa tao, kanang makakita ka nga ang yawa mo pahawa. Kakita na mo nga ang yawa ni pahawa. Wa? Klaro kaayo, wa mo kakita na, klaro kaayo nga kamo maoy giyawaan. Ang mga apostoles, pagduol nila ni Kristo, ilang gisurinder ang ilang kaugalingon ngadto ni Kristo. Nya, ug unsay isugo ni Kristo mo ilang sundon. Mao to nga pag himo nila aning maong desisyon na wagtang ang yawa, kay ang yawa di man na siya kasustiner nga mo atubang sa Ginoo, di man na siya makigkuyog, pahawa ang gina siya. Pero og pananglitag wa mo kakita ana nga ang yawa ni pahawa, giyawaan mo. May pangutan-an na imong tupad, nagauwan man giron, saman ikaw diha, wa kayawa ang wa mulingi gipangyawaan. Ana, no? Nabitay ningon ako, padir nga no, magsigim kag hisgot anang yawa, masudla na hinuon tag yawa. Nako, kinsay gaingon? Sa imong paghisgot sa yawa, masudlan tag yawa. Si Kristo kapila gahisgot og yawa, wa man lagi masudli. Basin baya sa imong dili paghisgot sa yawa kay nahadlo ka ng pulunga, ang yawa mo'y gadiktar nimo, na ayaw kong hisgote kay mahibaw niya ako. Nga. Karon diri sa unang pagbasa atong na kita nga or nabasa nga si Job nagbasol sa iyang pagsigig, hatag og mga question pagpangutanas Ginoo, nagbasol siya o giangko niya nga wa gyud koy kapasidad nga masayod sa misteryo sa Ginoo o sa iyang kabubuton. Sa iyang pagsulti ani, ang Ginoo mihatag niya sa daghan kayong grasya, nga kadtong tanang grasya nga nawa niya tungod sa gahom sa yawa, giwagtang ang iyang mga anak, giwagtang iyang kabtangan, giwagtang ang iyang dungog, hasta pang iyang lawas na puno sa nuka, nga di gyud maayo, buhat man to siyawa. Unsay gitambal ni Job, nagbasol, naghinulsol, miangkon, bisag wa siya sala, miangkon siya nga ang iyang pagsigig pangutanas Ginoo, pagkwestiyon, ang pagpamugos nga mosulti ang Ginoo diha niya, nga ang Ginoo mo pakita sa iyang naong diha niya usa ka dakong panamastamas sa Ginoo. Nya ang Ginoo nalipay siya maayo kay nagbasol ka. Nya kay nagbasol man ka, nagpaubos naman ka, miangko naman ka nga wa gyud kay kahibalo ikumparar sa Ginoo, tagaan na ti karon sa daghang mga grasya. Maotong ang iyang edad bisag tiguang na siya, gipun-an og 140 years. Sunan gana? Mura mamugwa malipay. Wa di dito tinuod di ay ang gibutang dire. Concern kay musuwa no. Wa man mo tingali manimba. Gasigi man timo guna-una ang akong hinayhay, ang ako ron dito kad ang akong lakton nun. Oy, way siguro karon na lang mo kutob mga matay na mo. Sige, lain pa gyud. Iyang anak nawagtang man tong 7 niya ka anak, hurot og kamatay. Giilisan og 10 ka anak, 7 ka laki og 3 ka babae. Ang iyang mga gatusan nga mga kahayupan, giilisan og 5,000 nga kahayupan. Sunan nga na. Ang iyang anak sa una, kuan man to,
Laki raman to'y gisgutan tingali ato, aman to'y babay, agitagaan siya babay, mao tulo ka buok, mao pag kinagwapahan sa tanang babay sa tibok kalibutan. Nang inyong mga naong, bisag inyo pa ng kiskis-kiskisan inyong kilay, sige mong badlis-badlis, kolor-kolor anang buhok, pa gasto-gasto mo ang inyong naong, di gid na, mo gwapa. Kaya nga naman, ang Ginoo ra gid ay maghimo o gwapa. Na siya. O kita na maghimo, mubati gina atong naong. Na. Nya karon, unsa may gigamit sa mga apostoles sa pagpapahawa sa mga yawa, pag-ayo sa mga masakiton. Matod pa nila diri, nabuhat na mo kining tanan, pinaagi sa imong ngalan, Ginoo. Ngalan sa Ginoo, the name of Jesus, the name of God. Mao na siya importante. Tagaan ta mog sample. Kahibaw mo ngalan sa Ginoo. Kisa may ngalan sa Ginoo be? Oy. Yan ko tutukan. So, dagan na siya ngan. Na ay Jesus, na ay Kristo, na ay Yahweh, na ay Amahan, nyalain paginyangan, nga dunay gipakapin nga aksyon, angan sa Ginoo, laingan sa Ginoo, gugma, kamatuoran, ana. Mo na ngan sa Ginoo. Sige ko no be. Pananglitan imong silingan nga nagsigig libak nimo. Unsa man na, giyawaan o giginuhoan? Giyawaan gina. Kaya sige maglibak. Sige. Dad-a ang ngalan sa Ginoo. Unsa may maayungan nga imong dad-on ngadto inigduol nimo niya? Yahweh, Jesus, gugma, kamatuoran, Prince of Peace. Unsa mga lana imong dad-on ngadto niya? Kanang sigmaritis ba? Dad-a ang gugma, pakapiniog, kamatuoran. Unsa may kamatuoran nga silingan mo, nya unsa may sugo ni Kristo para sa silingan, higugmaa ang imong silingan samas imong kaugalingon. Sige, mo nay dada dito. Ingna siya, I love you. Nag-ihaw ba yakog manok sabaw, kana ganing ako ning i-share ninyo, matilawan sa ninyo gamay. Imong pambitan nga tog imong linoto nga manok sinabaw, yung naro magwanuan, lami ra ba kay naigupon? Unsa may isultis imong silingan human nimong hatag? Giangkon man nimo silingan mo, nya siya sama sa imong kaugalingon, nya imo siyang gihigugma. Na, love and truth imong gidaangan to niya. Kay ngan man as Ginoo. Unsa may bation sa imong silingan? Masuko o malipay? Kana malipay. Napato siya yawa o wa na? Inig-smile sa iyang naong, makita nimo ang yawa wa na diha, kay kanang yawa bati man nagnaong. Lingi ay mong tupad. Bati gig naong giyawa na. Sige na, lingi ba? Tanawa. Kanang lingi nga mag-ana rab. Lahi kayo kumingon. No? Tanawa. Karon iguli nimo sa inyo. Iguli sa inyo. Tanawang naong dito sa inyong balay. Naaga ni giyawaan, gamitis ngan sa Ginoo, pananglitan imong bana, sige lang og kana ganing kuan, hapyod anang manok. Unsa may imong gamiton nga ngan inigduol nimo niya? Unsa man? Jesus, Yahweh, God, Prince of Peace, unsa pa to usa? Gugma, kamatuoran, gugma. Ingna din mong bana, I love you. Ingna din mong bana, ay kog hasula diri kay kuan pa ko aning manok, atiman pa ko. Ana din ka. Ingna din mo ang kamatuoran kay ang imong bana man gid na nimo. So, ang kamatuoran nagistudlo sa Ginoo isip asawa, ang imong bana kuyugi gyud. Kuyugi ba?
sa tanan niyang gibuhat kuyugi gyud. Mao man na ingos Ginoo God, di man magbuwag, di ba? Dili na kamo duha, kun dili usa na lang. So asa gani imong bana matud bas Ginoo asawa, sunda gyud ang imong bana kuyugi. Di imo sang kuyugan siya, mingon ka, di pa may usa ka hiniktan, unsaon gani ni paghapyod? Imo sang di na maong hinapyurana. Oy, anaa ba anaa? Unsaon gani ingon di siya, anao di kas imong bana, inani ba hapyod-hapyoron kaniya? Anaa gud, anaa. Di na hapyod sa kag-apil. Di ba? Ani di ini. Na imo hapyoron dito. Ang sa may mahitabo sa imong bana kung imo nang buhaton, mubati siya nga kontra kaniya o kauban ka na niya? Kauban mo na inigingon nimo, hunungan sa ninatog hapyod ding mga manok ha, kay mamahaw sa ta, amo kaon din na imong bana, ganahan kay namo kaon tupad nimo o kuyog nimo, maghisgot-hisgot pa na siya, bahin sa manok, bahin sa iyang sugal, bahin sa umaabot niyang dirbe, inana niya, imo din na siyang tubay-tubayan, imo na siyang paminahon, kay bana man, kuyog din mo dito sa tigbakay. Nga ini kuyog ninyo dito, masiyar rin imong bana, lingaw kayo, nasa kastupad, di lang kamo sugal, kuyog man kaniya, karon kay girid man ang tigbakay, kamong duha priso, maingon day kas imong bana, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa tungusa, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Di ba? Maingon din na imong bana, amen. Wa na yawa. Di ba? Wa na. Kinsa ra may makahimo ana? Ang mga tao nga sama ni Job, gustong moalagad sa Ginoo. Muna sa ato diring tubag sa Salmo, niingon siya, Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Si Santa Teresita or si Saint Therese of the Child Jesus, matod pa niya, why 3 minutos sa akong kinabuhi nga wa ko kakita sa naong sa Ginoo. Bisan sa gagmayng mga butang, makita niya ang Ginoo. Nganuman, tungod kay si Saint Therese, nibuhat sa tanang butang, hinalad ngadtos Ginoo. Bisan ang iyang pagpunit sa usa ka sagbot nga nahog sa salog, ingno niya, Lord, ihalad ko ninimo. Salamat nga makapunit pa kog sagbot na idaghan diha, gaagas na lang laway, di na magamit ang kamot. Salamat sa gasa nga makapunit pa kog sagbot. Kanindot ano? Manglabas siya, halad ninimo Lord. Kadaghan diha nga di nakakuso-kuso sa linabhan, kay gaana ng kamot, din agani matulid ang tudlo. Di ba? Salamat sa gasa sa maing panglawas. Di ba? Nasakit siya tuberculosis, kuha na siya dito, gipasok na siya suok, di na siya pagawason, kay manakod man siya. Inigkada niya ubo, moingon gyapon siya, salamat Ginoo, makaubo pa ko. Igbati niya sakit kayo diri, kay murag kanlaton iyang lawas, murag pertig yung sakita, salamat Ginoo kay mubati pa kog kasakit. Kadaghan diha mga vegetable na din agyod mubatig sakit, bisag imo pang tuslo kog dagob, din agyod maigking kay vegetable na. Di ba? Gasa gyapos gitan-aw ginaniya tanan nga gasas Ginoo, ang resulta purti niyang kabalaan. Wa gyud siya batiag kahadlok sa kalibutan. Nahimo pagid siyang mag-alampo sa mga misyonero sa tibuok simbahan. Munang gideclare siya dili lang doctor of the church, tungod ang iyang pagka-doktor unsaon pagkakita sa Ginoo diha sa gagmayng mga butang. Kay usahay gud kita makakita ra man ta Ginoo dagkong butang. O ang magbisa gani ordinaryong pare, lingalinga lang naong kardinal gani, kani kardinal, Santo Papa gani, bahalag mag-uwan adto yung kay Santo Papa, ganahan lang ta ana. Na dancing san mangadto dayon ta, na maayo sa sakit, halahugop dayon dito, ganahan ta na murag dagkong butang, pero ang gagmayng butang murag way Ginoo. No? Diha sa mga adik, diha sa mga pobre, diha ang mga way balay, murag wa ta kakita Ginoo. Kinsa ra may naay Ginoo,
ang mga dato ra. Ano na, peligro kayo mo diha. Nga, liwat mong sinteres. Galuya man na inyong mga naong. Sige na, nindog na ta.